Dihay usa ka higayon nga dito pa ko sa Manila. Nag-eskwela pa ko, pa ko na pari, dili na ako hikalimtan na may usa ka babae nga nanawag dito sa seminaryo ng Mutana kung ang mga nagmisa atong kapilya, mga pari bagyod sa simbahang Katoliko nya kanang diya sa New Manila mura man small Vatican matud pa nila. Daghan kayong mga kongregasyon, daghan kayong mga grupo-grupo o usab lahi-lahi mga relihiyon na apo diha, mga dagko mo nang mutan na pud ko sa among pari, no? Ug iyang gipasabot nga dili parehas. Mga pari pud na sila pero dili mga Katoliko. Magmisa pud na sila, no? Naapod kunoy konsagrasyon. Pero wala tubag ang babae nga dili Katoliko unya ang ilang misa murag maor gyapon sa ato pero lahi gyud, no? Moingon tong babae nga maulagi kay ambot lang dili gyud nako ma-feel, no, nga pareha sa atong misa sa simbahang Katoliko, no? I do not know unsa ang iyang mga debate o unsa pod ang iyang mga na-experience gyud sulod sa iyang pagsimba niadtong quote-unquote na misa sa lahi nga tinuhuan. Nga igsoon, padayon gihapon kita sa pagpaminaw nining basahon nga iyan ni San Juan, atong Ginoo mismo. Naghatag sa makausap pa sa iyang kaugalingon, isip kalanon sa kinabuhi. Isipan nga gikan sa langit, nga matod pa niya, ang makaon nining maong pan, naghatag sa Dios Amahan, naghatag sa kinabuhi. Makaon nining maong pan, dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Alang ka na to, pinaagi lamang sa pagampo sa simbahan, sulod sa santos nga Eucharistia, ang pan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, ang bino, no, nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, pinaagi sa pagampo sa simbahan. Alang kanato, pinaagi sa mga mata sa pagtuo, o mahimo gayod nga tinuod nga kalanon o gilimnon nga espirituhanon alang kanato. Dunay mga taas kayong hisgutanan nganong wala nagiapil pod ang bino o ang dugo ni Kristo diha sa atong pagkalawat, no? Pinaagi lamang sa one species, no? But in many occasions also we receive both species, no? So, pinaagi sa pagampo sa simbahan o sa mga mata sa pagtuo alang kanato mahimo gayud nga tinuod nga kalanon sa kinabuhi o gilimnon nga espirituhanon. Dunay mga lahi pod nga mga pagsaulog alang sa uban pero ila pod kana, no? I cannot fully explain unsa gayud ang anaa sa ilang pagsaulog. Manalang kanato hinaut-unta nga pinaagi sa makanunayon nato nga pagsimba o mga katesismo guban pa na hibalo kitang tanan unsa gayud katinuod kini nga maong mga misteryo nga gipadayag kanato diha sa ebanghelyo o sa daghan pa usab nga mga pagbasa. Sa unang basahon gikan sa buhat sa mga apostoles, dihay taong yunoko dili magtotoo nga nagsugod pagbasa sa balaang kasulatan apan ipadala kaniya si Filipe
aron ipasabot kaniya kung unsay giingon nining maong basahon. Adto adayon ang tao, unya abay siya sa iyang pagbiyahe o yadto tuod ni Pilipi o gipasabot niya kung unsay giingon sa kasulatan, no? Nindot nga pagpadayag sa maong tao, unsaon nako pagkasabot niining tanan kung walay mutudlo kanako. O natungad to, gipasabot ni Pilipi o hangtod nga nadawat sa tao ang kahimpitan sa pagtuo pinaagi sa bunyag, no? O kining tanan nga mga misteryo diha sa atong pagtuo gikan sa balaang kasulatan o ngadto na sa kinahiladman sa kahulugan sa Eucharistia, pinaagi sa pagtuo o pinaagi sa atong mga pagtulunan sa atong simbahang Katoliko, no? Nadawat nato, giila nato nga kini si Kristo mao gayud ang tinuod nga kalanon sa kinabuhi o gilimnon nga espirituhanon nga siya lamang makatagbaw sa kauhaw kagutom atong masin natin ining kinabuhia. Hinaut paunta.